Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes karon, pizza 16 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2024. Sangan sa ato'y station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulohang tudling sa ato mga balita, mga senior citizen midawat og local social pension. Unyo 24 gideklarang ERPAT Day. Serbisyong ibot sa ngipon, pinakadaghan og pasyente sa serbisyong Iliganon Caravan. Sa kauluhan, Pilipinas target nga makakuha og non-permanent seat sa UN Security Council. Mga politiko gipasidan-an nga dili mag-apil-apil sa pagpanghatag og ayuda sa ilalom sa AKAP. Pagpangita sa responsable sa deepfake video ni Presidente Bongbong Marcos posibleng madugayan pa. Philippine Coast Guard suportado ang panawagan sa DND ug National Security Council nga palagputon ang bisan kinsang opisyal nga mosupak sa balaod sa Republika ng Pilipinas. Kini ang ulohang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kumpleto nga detalye, gidawat sa mga senior citizen sa Barangay Abono, Santa Elena, Rogongon, Mandulog, Kalilangan, Bagong Silang o Hindang ang ilang local social pension. Makadawat og 500 matag bulan nga lokal social pension ang matag senior citizen. Sa usa ka semester o unom ka bulan nga pension ang gihatag sa mga benepisaryo. Sa mga wala naka-claim, pwedeng mukuha sa ilang pension sa opisina sa City Social Welfare and Development. May doso og resolusyon si Councilor Queenie Belmonte, ang committee chairman sa Gender and Development, nga gideklarang ERPAT Day o Empowerment of Reaffirmation on Paternal Abilities sa Iligan ang Hunyo 24 ning tuiga 2024. Nining adlaw exempted sila sa bisan unsang katungdanan sa trabahoan. Kini isip paghatag og importansya sa ilang hinungdanong papel o mga sakripisyo isip haligi sa panimalay. Miawag usab si Belmonte sa opisina sa gobyerno ingon man sa pribadong establishmento sa pagpartisipar sa naasoyng mga kalihukan. Usa ang ibot sa ngipon sa mga serbisyo sa serbisyong Iliganong Caravan ang pinakadaghan og pasyente. Ang Pilipinas ikatulo sa Western Pacific region nga pinakadaghan og daot sa mga ngipon. Sumala pa sa National Survey on Oral Health niadtong 2018, gisiguro sa LGU Iligan nga maatiman ang panglawas sa publiko og mahatag kini nga libre aron magamit sa pamilya ang budget sa ubang panginahanglan. Tinguha usab nini nga maprotektahan ang katawhan sa mga barato apan dili kwalipikado nga mga paggapang-ibot og ngipon. Ang serbisyong Iliganong Caravan programa ni kini ni Mayor Freddy Siao gibisita sa Caravan ang Pugaan nga usa sa mga layong barangay sa sentro ning syudad sa Iligan. O karon sa balita sa kauluhan, target sa Pilipinas nga makakuha og non-permanent seat sa UN Security Council alang sa 2027 hangtod sa 2028. Kalabot ini gipalig-on ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. nga maoy nangulo sa delegasyon sa Pilipinas ang commitment sa nasod alang sa makatarunganon og patas nga international order. Gisulti usab sa kalihim nga andam ang Pilipinas nga himuon ang mandato nini sa oras nga mapili kini sa non-permanent seat sa pagbukas sa 33rd session sa UN Commission on Crime Prevention and Criminal Justice sa Vienna, Austria. Gipaniguro
Usab ni Secretary Abalos nga fully committed ang nasod sa pagpakigbatok sa terorismo, extremism, trafficking in persons o uban pang isyo sa seguridad. May numduman nga una na nga napili isip non-permanent member sa UN Security Council ang Pilipinas niadtong 1957 ngadto sa 1963, ikaduha sa 1980 ngadto sa 1981 ug sa ikatulo sa 2004 patubang sa 2005. Padayon sa balita sa kaulan paghapon, gipakon na pagadid ana ang mga politiko nga makasalmot sa aktual nga pagpanghatag og ayuda ilalom sa kontrobersyal nga assistance program sa DSWD nga ayuda sa kapos ang kita program kon akap. Kini ang gipahibalo ni DSWD Secretary Rex Gatchalian dungan sa pagpirma o pagmantala sa Implementing Rules and Regulations IRR sa akap na niadtong Abril. Pagpatinaw pa sa kalihim nga supak ang naasoyng binuhatan sa ilahang protokol ug dili na pagatugutan sa DSWD kon dili na pagatugutan ang DSWD disbursing officers sa pagtugyan sa ayuda ngadto sa bisan kinsang politiko. Gipunto usab ni DSWD Chief nga tumong sa palisya nga malikayan nga makabaton og impresyon nga ang hinabang pinansyal ang nagagikan sa politiko bisan tuod sa kaso sa lokal nga opisyal, mahimo nilang obserbahan ang pagpangapod-apod sa naasong ayuda. Mainumduman, sumala pa niadtong Pebrero, nahimong kontrobersyal ang akap, human akusahan ni Senadora Amy Marcos ang pipila ka mga miyembro sa Kamara sa paggamit og akap sa pagpangalap, sumala pa sa mga pirma alang sa People's Initiative aron amindahan ang restrictive economic provision sa konstitusyon. Target usab sa DSWD nga sugdan ang pagpatuman sa IRR sa pagpanghatag sa ayuda ilalom sa akap sa dili pa matapos kining bulan sa Mayo. Sa ilalom sa nasong programa, makadawat ang benepisaryo sa cash aid nga usa ka libo ngadto sa 10,000 pesos nga subject sa assessment sa DSWD social workers. Sakop usab sa maong programa ang rice subsidy, funeral o medical benefits. Miangkon ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group nga posibleng madugayan pa ay hingpit nga matultulan ang mga malapason sa nagpaluyo sa deepfake video ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kini ang gipadayag ni PNP ECG Cyber Response Unit sa Chief Police Colonel G. Guillermo sunod sa pagpasaka og reklamo sa kapisanan ng mga social media broadcaster sa Pilipinas sa ilalom sa ilahang buhatan batok sa upat ka mga social media influencer ug social media page sa kagahapon mahitungod sa nasong isyu. Sumala pa nini makuting ginatun-an nila karon ang nasong kaso asa natumbok na usab nila ang IP address nga gigamit o gigikanan sa naasoy nga deep fake video sa presidente. Apan bisan pa manini gitataw usab ni Guillermo nga posibleng maabtan pa og bulan ang pagukod sa mga malapason nga nagpaluyo sa naasoy cybercrime. Bisan tuod nga natumbok na ang IP address sa nasing video, nagpabilin gihapong dakong hagit ngadto kanila ang pagtumbok sa tawong nga naggamit sa maong IP address. Posible sumala pang migamit kini og usa ka proxy server o di kaha virtual private network nga maoy gigamit usab sa laing nasod. Samtang sa pagkakaron nagsulti na usab ang PNP ECG sa grupong nagpasaka og reklamo ang gikinahanglang requirements alang sa pagpasaka og tukmang kaso batok sa mga matumbok nga maoy responsable sa nasong krimen. Kuno galing usab nga matultulana ang nahimutangan niini, magatubang kini sa kasong pagsupak sa Article 154 sa Revised Penal Code in relation to Cybercrime Prevention Act of 2012. Suportado sa Philippine Coast Guard
ang panawagang palagputon ang kinsamang opisyal nga mosupak sa balaod sa Republika ng Pilipinas. Adunay kalabutan paghapon kini sa dili pa lamang dugay nga gipamahayag nila ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ug National Security Council Secretary Eduardo Anyo nga angay nga papanubagon og mapalagpot nga si kinsa mang Chinese diplomats nga nalambigit sa wiretapping issue mahitungod sa New Model Agreement nga gipalutaw sa China sa Ayungin, Seoul. Sumala pa kang Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, moduyog siya sa nahimong rekomendasyon o panawagan nila ni Secretary Teodoro o Secretary Anyo mahitungod sa nasing isyu. Dugang panini kung ugaling mapamantudan nga adunay opisyal nga misupak o dili mo respeto sa balaod sa Republika ng Pilipinas ang kinahanglan usab kini nga mapahamtangan og tukmang silot. Mahinumduman nga nagsugod ang nasing isyu dihang gipalutaw sa China ang New Model Agreement tali sa Chinese diplomat o usa ka taas nga opisyal sa Armadong Kusog sa Pilipinas nga adunay kalabutan sa mga isgutanan sa Ayungin, Seoul. Una nang gisulti sa Chinese Embassy in Manila nga aduna sila gihuptan nga transcript o recording sa phone call conversation sa mga opisyal nga nalambigit ini. Butang nga illegal og dakong pagsupak sa anti-wiretapping law sa Republika ng Pilipinas, sumala pa kang Defense Secretary Teodoro. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, ni balibad ang Korte Suprema sa Amerika nga dunggon ang kaso mahitungod sa pagkatangtang sa mga Kristohanong huwis gikan sa ilahang mga katungdanan. Ang nasoing tulo ka mga Kristohanong huwis gitangtang sa katungdanan tungod sa ilahang pagkakristohanon og batok sa homosexuality. Apan hibaluan nga ang naasoing mga huwis gitangtang tungod lamang sa ilahang pagkakristohanong pagtuo, wala ni sugot ang huwis nga hatagan sila og silot tungod sa ilahang gipamahayag kabahin sa homosexuality. Sumala pa sa korte sa Missouri, walay katungod ang korte nga mohukom ngadto sa mga katawhan nga anaa sa Kristohanong pagtuo. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang Shareline paday makaapektar sa Northern Luzon, ang Easterlies makaapektar sa mga dapit sa Kabisayan ug dinhi sa Mindanao. Ang Mindanao makasinati og panalagsang pagpangdag-om ngadto na sa mapanganoron nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ang mga pag-ulan, kilat o pagpanalugdog, epekto sa Easterlies. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang mga gikan sa silangan ngadto sa amihanang silangan direksyon. Og ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura, dinis sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon na nasa 25 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:28 ug mosapon niya sa alas 6:17 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pit dyan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug moingon mayong buntag iligan.